Miss Universe 2023 Top 10 finalist Michelle Marquez D. Init nga gisugat sa supporters sa iyang pag-uli sa Pilipinas. Ano yung report ni Earl John Balungay? Mainitong gisugat sa iyang fans ang Miss Universe 2023 Top 10 finalist nga si Michelle Marquez D sa naiyawan Sabado sa gabi kauban ang iyang inahan nga si Miss International 1979 Melanie Marquez. So Michelle Marquez D. Grabe, sobrang nakakataba ng puso. Ayan na tayong pwedeng ipakita sa buong mundo. Upat ka special awards ang iyahang nakuha, lakip na ang Best National Costume. That's a testament to how prepared the Philippines was, to how much dedication, creativity, and passion. Samtang ginaistoryahan sab ang closeness ni MMD kang Miss Universe 2023 first runner-up Antonia Porcil. Both of us have created such good friendships. Of course, may mga things na nakalatag din. Abangan niyo po. Ug bisan man bago pa lang kabalik sa Pilipinas si Michelle, balik trabaho na kini. Samtang aduna say ipahigayong motorcade alang kang Michelle isip pasalamat sa iyang Miss Universe journey. Ako si Earl John Balungay para sa One Mindanao.